Diyos, niya among iragaran, among ginahanyo, o among ginaampo o Diyos, nga ang imong presensya o Diyos, maanaan ka na mo, Lord God. And Lord, sa among mga pag-awit, ani mga pagkakasalamat, Lord God, dawata ka niyo sama sa hanin. Katawal sa Diyos, atong daigon, atong huwing amahan. Come on! Atong daigon atong mga Diyos. Amen! Daigon ka, ugawitan ka, o Diyos, nagamhanan. Simbahon ka, o bayawon ka, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang nariyan na among pagalutan. Ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. Wala na'y lain pa among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Daigon ka, o gawitan ka, o Diyos, nagamhanan. Simbahon ka, o bayawon ka, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang agian nga among pagulutan. Ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. Wala na'y lain pa among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Ikaw ang agian nga among pagulutan. Ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. Wala na'y lain pa among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. The splendor of the King, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Age to age he stands, and time
is in His hands, beginning and the end, beginning and the end. The God and three in one, Father, Spirit, and Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. He's the name above all names. You are worthy of our praise, and my heart will say, how great is our God. Jesus is the name. He's the name above all names. You are worthy of our praise, and my heart will say, how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. How great is our God? How great is our God? How great is our God? Let the world declare, how great is our God? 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 Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. We'll bless your name. Hallelujah. Wala kay makatugpong yakan nimo, O Dios. Walay makapugtara sa imong dako nimong gugma. Amo kang ginadaig, O Dios, sa among tibuok na among kasing-kasing o gunahuna. Tawata ka ni, O Dios, kasama sa hala. Katawan sa Dios. If you know the song, sing with us. Ikaw ang akong gisalingan, sa tanan ako nasuliran. Ikaw nagkatabang, ikaw ang akong gikinahanglan. Kay ikaw man namon Diyos nagamhanang. Come on, sing with us. Ikaw ang akong gisalingan, sa tanan ako nga suliran.
ikaw nagatabang, ikaw akong gikinahanglan. Kay ikaw man ang Diyos nagamhanan. Pagkanindot na uday sa ngalan mo, Kristo, tanang kikinahanglan ko, anak kanimo. Pagkanindot na uday sa ngalan mo, Kristo, walay kahato ko kabalakan. Bisan wala to ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo, anak. A sweet aroma and worship you, Lord. Ikaw ang akong gisaligan. Sa tanan, O Diyos, sa tanan na ako nasuliran, ikaw nagatabang, ikaw ang akong gikinahanglan. Kay ikaw man ako, Diyos, nagamhanan. Pagkalindot na uday sa ngalan mo, Kristo, tanang gikinahanglan ko, anak kanimo. Pagkalindot na uday sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlo ko kabalaka. Bisan wala to ang problema, pagkainot na uday sa ngalan mo, Kristo, tanang gikinahanglan ko, anak kanimo. Pagkainot na uday sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlo ko kabalaka. Bisan wala to ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo, anak. Pagkanindot na udaig sa ngalan mo, Kristo, tanan gikinahanglan ko, anak kanimo. Pagkanindot na udaig sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlo ko kabalaka. Bisan wala to ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo, anak. Amo kang kisaligan, O Diyos, sa tanan-tanan, Lord God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen and amen. Can you give God a mighty, mighty clap? I pray, come on. Amen. Let me now take your seats. Magbuntag sa tanan, if namina mo diri sa morning, karong alas 7, or unya, sa alas 3, mayong hapon sa inyo ha. Karon na simana, usa sa second week na nato no, sa atong pag-adjust sa atong kinabuhi dinhi sa Cagayan de Oro. Nasa tiwala na ta karon sa kaning
coronavirus na situation na nanata karon sa sitwasyon na quarantine na ta, no? Daghan kayo sa ato karon nag-adjust. Daghan karon kung ato lugar ipakuan bitaw ang pinaka common prayer request na gina-ask karon sa atong mga tao is has something to do sa ilahang sitwasyon, sa kaugmaan nila kay daghan na kay negosyo na apektado. Daghan trabaho na apektado. Tungod sa quarantine, dili na ta makatrabaho sa atong normal. Daghan mga tindahan na sirado for the time being. And wala ta kabalo kung sa pa ni siya kadugay. So ang usag yun sa nakita nato na ginaampo or ginapaampuan sa atong mga tao, sa atong mga silingan is ang provision sa Panginoon, no? Sa kanina na time. So, bubalik ta sa pulong sa Ginoo karon na moment. I believe, no, magtuo kita na God has a word for us na ma-encourage kita, makalive kita by faith. And so ang title ani na message is unsaon nato na mabuhi kita to live by faith, to walk by faith sa panahon sa ingani kalisod of our economical troubles. Usa sa, if maka-remember ko, while I was still in Manila, nag-study ko sa masters na ko atong 2017, 16 is naay katong national warning na naay mga earthquakes na moabot. Nakadumdum pa mo ato. That was 4 or 5 years ago, no? Or 3, 4 years ago. And so, ang mga tao sa gitagaan ta og kuan na mangandam ta. So, ang ginabuhat sa mga panimalay, mga families is magandam sila og emergency kit or kaning mga basic survival kit lugar. And kaning basic survival kit, no, wala na hilabot diri imong mga unsa pa imong mga comfort food ra, mga imong ganahan ketchup, wala na ni siya ilabot. Kung unsa gyud ang pinaka na gamit na maka-survive ta in cases of trouble. So in a sense, kani ang atong buhaton karon is para unsaon nato to live by faith sa mga lisod kay na mga panahon, sa mga pait kay na panahon. In a sense, I'm asking sa tanan nato na mag-andam ta sa atong kagalingon, sa atong mga family, sa atong self, na maging preparado ta, na maski unsay mahimoabot, ang atong pagtuo sa Dios dili mauyog kita maka-live gyapon ta diri sa world maski unsa may mahitabo. And so, talking about pag-andam, gitan-aw na ako lugar karon unsa man ni di ba kay gi-describe man ta ni Apostle Pablo na mga sundalo daw siya. Then kita po in a sense we are to be soldiers in a sense na maging mga athlete ta, maging farmer ta. Tan-aw na ko unsa ang pag-andam ning mga sundalo. And so ang mga sundalo na usa ka Navy SEALs no or platoon commander nag-ingon siya na what they do is 75% ang ilang buhaton sa ilang panahon training. Mag-prepare sila. Then 25% na sa ilang time as sa ilang service is actually ma-deploy sila sa ilang field. So ingana ang ilang ko na as mag-prepare sila for a battle, mag-prepare sila 75% sa ilang panahon is to prepare, and what they prepare for is mga worst case scenarios. Dili tong mga sayon lang na sitwasyon or problema, kundi ang ilang andaman, ang ilang i-kuan gyud, i-testing gyud, mag-dry run gyud sila, mag-simulate gyud sila, naagid sila diha, no? Magtuon sila sa classroom, magtun-an na nila ang buhaton, ilang i-practice, ilang mga unsa pa na diha na ilang kailangan buhaton, andaman nila ang worst case scenarios. So kita, bilang disipulo ni Hesukristo, unsa man atong buhaton para mag-prepare pud ta. And so dili nato ini siya
dili ta ma-prepare. Walay sundalo ma-prepared kung dito lang siya sa siya komportable. Kung dili i-testing gud sila, makatuon gud sila kung nana gud sila sa gera, nana gud sila sa ilang enkwentro. Kita pod ang mga disipulo ni Hesukristo mag-prepare ta sa mga ingani na panahon, dinhi ta usa sa kaning sa tiwala sa kani atong sitwasyon karon. Ang atong pagtuo, mag-prepare po ta, atong i-train, atong self. So, aman ta mag-train. Matod pa sa 2 Timothy, no? Chapter 3, versikulo 16, ang pulong sa Ginoo is ahata magguha og training para sa ato ang righteousness, sa atong faith. And so, kani applicable lang sa tanan. Kung naatas karon sa gipit, sa alanganin, how can we live, no? How can we walk in faith sa kanina time na ang maski walang-wala na ta, ang atong pagtuo or ang grasya na atong madawat sa Ginoo is punong-puno ta. Kung kita naata karon sa mahulog sa description no na nasa tamang kaya, unsaon nato karon na affected man atong negosyo, affected man atong trabaho, atong income, na maging faithful gyapon ta sa atong paglakaw sa Dios. So, atong tan-awon karon ang usa ka tawo na iyang pangalan si Habakuk. Ug kani si Habakuk, usa ni siya sa prophet sa Old Testament na nagsulat siya og usa ka book. Then kaning mga kung dili mo hilig mo basa, ganahan mo ni Habakuk kay tuloran ni ka mubo ra kay ni siya. Tuloran ni ka chapter si Habakuk. No, so Habakuk will now give a prayer at the end sa chapter 3. And so if nakakabalo magita no sa kanina panahon na ang atog yung dapat buhaton is mag-ampo. And kita gyud tanan dapat mag-ampo, mag-humble atong self. Pero nabantayan ninyo no kung nana mo kamo na mismo nag-ampo sa inyong kagulingon. Usually ang kuanen is unsa man akong iampo? Unsa man akong isulti, unsa man akong ihangyo, no? So ang kaning Habakuk ang si Habakuk nasay gihatag na ampo especially sa chapter 3. And kung nangutana mo sa iyong kagulingon, unsa man ako pag-ampo during this time, basaha si Habakuk chapter 3, iampo na iyang pag-ampo ug imo na siyang i-live out para sa imong kagulingon. Dako kay siya og tabang sa atoa. So, para masabtan nato si Habakuk, unsa may giagian niya or unsa may iyang sitwasyon na relatable kaysa sa kaninang pangapanahon, mo ning nahitabo sa iya. Si Habakuk nahimo siya propeta sa panahon na ang kingdom ni Solomon o ni Haring David o ni Haring Solomon sa pinakataas. Niabot sila sa pinakataas nila na ilahang pinakadato sila ni na time nilang Solomon. Niabot na din karon si Habakuk mga pila ka libo or hundreds of years later ni siya si Habakuk. So after kang Solomon, daghan pa na mga hari ni abot ay ni puli sa ila. Dili man maayo uban or kasagara dili maayo. So nahitabo sa ilahang once prosperous na nation, niabot sila sa point na grabe ilahang sala. Grabe ang ilahang giagian na nagwatak-watak sila, nabunggag sila ang usa ka kingdom nahimo na karon og duha. So nana kay Kingdom of Judah, nana kay Kingdom of Israel. And so unsay nahitabo is dinhi na sila si Habakuk nana siya sa panahon paubusay na sila. Padulong na sila sa lisod. And sa chapter 1, ihang prayer o ihang gi-ask, gipangutana niya ang Ginoo. Ginoo, don't you care? Ana siya. Don't you care na nakita nimo ang what's going on?
helpless na nga mo ang mga government, wala na silang mabuhat, grabe na, left and right, ang sala. Don't you care what's going on here? Muna yang usa sa iyang gireklamo sa Ginoo. And daghan kita makita karon no na daghan kayo concerned brothers and sisters, concerned citizens na ang ilaha is unsa may ginabuhat sa atong mga leaders nganong dili man wala man mo na natabang or unsa man ang inyong buhaton dapat mas naapa mo yung matabang ana bitaw and nakita nato na how helpless gihapon ang sitwasyon karon kay even sa si Habakuk na ingon siya ang leaders namo way buhat wala nabuhat na sakto mo gyapon ang panahon nato karon na naay sa ato diri nag-feel na Lord don't you care ang mga leaders nato diri don't take care wala man sila nabuhat so ingana gyapon ang complain pero nitubag ang Ginoo. Nitubag ang Ginoo sa chapter 1. And ang tubag sa Ginoo sa chapter 1 sa Habakuk is, sa kaning pinakauna na nagreklamo ni Habakuk is ingani, I am doing something. He is doing something. Pero anak, yan niya, gintot kay verse 3, chapter 1 of verse 3, anak ang Ginoo. Pero, dili ka makatuo. Kung nailain ni tao ni sulti sa imo ani, unsa akong ginabuhat, dili ka makatuo. And giingon sa Ginoo kang ni Habakuk, yang giingnan si Habakuk, unsa iyang ginabuhat. Ang iyang ingon is, kung si Habakuk paningon, Lord, send us revival. Lord, revive our nation. Ang ingon sa Ginoo is, dili ka makatuo sa akong buhaton. Akong ginabuhat. Akong gamiton ang usa ka dautan kaayo na nasod. Mas dautan pa ninyo. Ug ako ni silang gamiton na para i-conquer mo. Grabe ka, kuano? Nakita na to na ang sovereignty sa Ginoo iyang giingon na mo ni akong buhaton. And I hope no na as we learn kung kinsa niya itong Ginoo sa Biblia, makita bitaw nato na unsay kakahitabo sa ato ang paligid karon. Dili lang ni siya para sa atong panahon. Kaya ang Ginoo katanaw na siya. Kompleto yang pananaw eh. So ang ingon sa Ginoo is this is years in the making. Even before you guys came, even before you natao ka Habakuk, mo na ni akong decide buhaton. And of course no, nakita gyud nato, relatable kay si Habakuk. Ang tubag karon ni Habakuk, Lord, Lord, pero nganong gamiton man nimo ang usa ka dautan kay na nasud para i-carry out ang imuhang justice. Nganong gamiton man nimo sila, Lord, pwede ba lain? Pwede ba, di ba, Lord? And we see no na natakaron sa tiwala na disaster is left and right. Affected ang atong ekonomiya, atong nasod, ang atong pamilya, and natay mga kaila or maski kita mismo, natay naigo ta kaning nasakit. Makapangutana sad biya ta, Lord, wala na ilain pa na dili ingani ka lala. And ang nindot kay sa Ginoo is nitubag na pud siya. Ingon siya sa chapter 2. Kani para sa Babylonians o sa maapil na po ni bisan kinsa later on. Ana siya, moabot ang ilang panahon. Husgahan gyapon sa Ginoo kaning Babylonians. Ilang gyapon ni silang meaning ang justice sa Ginoo, yes, gamiton nako ni sila para madisiplina ang akong mga tao, pero ayog kabalaka, sila pod mismo, they will also receive justice. Sila pod. And so, ang abot na ninta karon sa chapter 3, ang response ni Habakuk. And
ang atong i-focus lang sa chapter 3 is ang last 3 verses, no? Akong pagbasahon para sa atoa. It's 17 to 19. Ug diingon dinhi Habakuk 3, 17 to 19. Bisan kung ang kahoyng igira dili na mamulak ug wala nay ubas sa kaparasan. Bisan kung ang abot sa olibo mapakyas ug ang kayutaan dili na muhatag sa iyang pagkaon. Bisan kung wala nay karnero diha sa toril ug wala nay baka sa iyang butanganan, apan ako magakalipay diha sa Ginoo. Magmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Ang makapagahom nga Dios mao ang akong kusog. Gihimo niya ang akong mga tiil sama sa tiil sa lagsaw. Gisangkapan niya ako aron makayatak sa mga habog. Muni iyahang tubag. Nagsugod siya sa pag-ampo, nahuman siya sa isa ka kanta. Wala gyapon siya kasabot. Ngano? Wala siya kasabot. Dili pa klaro sa iya. Gyud ang ngano man kani ang gibuhat ni Ginoo. Ngano ingani man na pamaagi. Wala pod siya sa iyang nakitaan, nasakitan pod siya, nahadlok pod siya sa unsay gakahitabo. Sumuni ang atong prinsipyo number 1, unsaon na to pag na mabuhi kita na ang ato ang pagtuo sa Dios mas maglambo sa kaning mga lisod na mga panahon is kani. Kung dili na mo makasabot unsay gakahitabo sa kinabuhi ninyo or sa paligid ninyo, di wala may sabot kay naunsa naman ni. O kung dili na pod mo makasabot, nganong kani sila na mga hitabua nagahitabo man. So kung wala na ka sa unsay kakahitabo, libog na ka sa unsay nganong nagahitabo na ni, balik ka sa kinsa ang Ginoo. Kinsa siya. Kay kani siya, dili ni siya gaka-usab. Mausab man ang gakahitabo. Mausab, magklase-klase man ang rason. Pero kung kinsa ang Diyos, ang kamatuoran, kung kinsa siya sa iyang pag-reveal sa ato sa pulong sa Diyos, dili na mausab. So, mo ibuhat ni Habakuk. Ana siya. Pero Lord, ikaw righteous man ka. Lord, ikaw mercy man ka. Kabalo man ka, merciful man ka. So Lord, even in your wrath, remember mercy. Kay kaila siya sa Ginoo eh. Kaila siya na, ug dana siya nakapahulay. Kung kinsa ang Ginoo. Na kani siya na God, promise keeper. Kani siya na God, maski unsay niyang isulti, matuman. Kanina Ginoo, wala na'y makalabaw pa sa iyaha. Siya, ug dili siya kanang wala ga care. No? God, kaila sa kabalo siya, God cares for him. And I can say this to you confidently po, no? God cares for you. Maski ingani kalisod imong sitwasyon, God loves you because that's who He is. And He cares for you because that's who He is. Balik ka diha. Balik kita diha. And so, ang implikasyon na gisulti ni Habakuk sa iyang versikulo 17, naingon siya, maski bisan kung ang kahoyng igira dili na mamuwak. Kabaw mo kaning kahoyng igira, wala ta diri sa
ano? Wala ta diri sa Pilipinas ani, pero fig tree ni siya. Ang fig tree, ang iyang bunga na is pwede nimo matawag delicacy kanang bitong luxury na lang. Maayo kung naa, nindot kayo kung naa, pero mabuhi ra ka kung wala. So, maski ang usa ka fig tree, ma-enjoy nato ni siya kung naa sa luxury, sa good times, pero dili na siya mamunga. Pero wala man siya niundang diha, niingon pa man siya na ug wala nay ubas sa kaparasan. Karon, pwede pa mangyamo ka mabuhi kung walay ubas, di ba? Ang ubas prutas, ang ubas himuon og bino. Pwede ra maka mabuhi, wala na. O, mas dili lami ang kinabuhi, mas wala na di na ka-enjoy sa ubas, di na ka-inom sa wine, pero pwede ra ka, okay ra, survive ra ka kung wala. Pero pa man siya nahuman, ingon man siya diri, bisan ko nang abot sa olibo, mupakyas. Ang olibo, gamiton man nila ni karon to be oil. Gamiton man nila karon ning oil sa ilahang mga lampara, sa ilang pagluto. Mas seryoso na. Kaya kung maski ang olibo, di naman mubunga. So sa may tabo, maski ang atong pagluto karon affected. Asi ang atong luto, di ba? Way luto, gutom. Way luto. Either ang atong mga makaon ra gyud is way lami, di ba? Apektado. So, nahitabo is ingon siya, ihamang yapon daygon ang Dios. Pero pa man siya nahuman pa gyud. Mas naglala pa gyud. Ingon siya, maski ang kayutaan dili na mohatag sa iyang pagkaon. And what you have there, my dear friends, imo na kaning basic needs. Imong pagkaon, taga-adlaw. Wala naman kay ma-harvest. So, unsa man yang giingon? Dili lang ni mawala ang hayahay. Dili lang ni mawala ang kanang maski mga importante, pero mabuhi ra ta kung wala. Mas yabot na maski ang atong kaunon, apektado na, wala na. Ug kanundom mo, yung gigamit magud kani is, di ba? Yang gamit na language is tanom, farmer, no? Kung usa ka farmer, wala na ni siya, delikado na gyud. Maghulat na lang sa panahon na maggutom siya, mamatay siya sa gutom, or to live a very miserable life, good. Pero kasagara sa ato diri naman ta sa syudad. Dili man ta mga farmer. So unsa man ni karon? Unsa may pasabot sa ato kani? Sa kanina sitwasyon na kung apektado na imong trabaho, wala na kay income. Wala na kay mapalit. Kaya wala na may gasulod na kwarta. So what is Habakkuk describing? Ang iyang gi-describe karon diri is also a economical disaster. Kung walang-wala na imong kita, negosyante ba ka? Trabahante ba ka? Estudyante ba ka? Dili na ka makaskwela. Kaya wala na may pang matrikula. Unsaon naman imong kaugmaon? Kung ikaw trabahante, wala na may trabaho, kaya nanarado naman. Dili naman moabri ang tindahan. O kung ikaw negosyante, daghan kag gasto na kailangan bayronon, tao na kailangan sweldohan, pero wala na kay kahatag, kaya wala na may nangabot na income. Unsaon naman nato ni karon. So, kita na to, no? Na kung dili nato ni siya andaman, pag moabot ang panahon, kung wala tay survival kit
sa atong pagtuo sa Dios. Huwag mo abot ni sa na panahon. And niabot man sa panahon ni Habakuk. And ang reality sa Bible is dili man gyud tanan, no? Kung na-experience nato diri sa nasod sa Pilipinas, naka-experience ta og hayahay, economic growth, kabalota na ingon pud ang Bible na dili na sa permanente. Naapoy panahon na moabot yun sa wala. Nang usa ka nasod na niabot og taas-taas na prosperity, niabot og taas-taas na hiyahay ta, moabot sa ano panahon na magkalisod yun. Andam ba kita? Kung naata karon buhi ta sa panahon na moabot sa kalisod. Remember, kung dili nakakasabot unsay kakahitabo, kung di nakakasabot ngano, balik ka kung kinsa ang atong Ginoo. And because this is a problem that has something to do with our income, something to do with our money, ingon sa Habakuk 2, versikulo 4, lantawa ang mga kaaway, mapagarbuhon, ang iyang tinguha, dili tarong, apan ang matarong nga tao, mabuhi sa pagka matinod anon. Mabuhi ang matarong na tao. The righteous shall live by faith. And so, if we're talking now about how can we live by faith, aning lisod kay na panahon na apektado na ang ato ang income. Wala na. Zero na. I will point you na usa sa pag-walk nato by faith, dili ni siya kanamitong wingon lang ta, katuo ko. Pero unsaon man na? Karon praktikalan ta. If you're saying na ga-walk ka by faith, then appeal gyud na ang imuhang kwarta diha. Ma-appeal gyud. Unsa may kabalakan nato karon? Atong nabalakhan nato karon is ang atong something to do sa atong kwarta. So to walk by faith, it also has something to do with ang atong treasure, ang ato ang kwarta. Do you still trust God? Maski nanata sa ingani kalisod. That's why amo tamong itudlo sa prinsipyo number 2. Ang prinsipyo number 2 na giunsa og command sa Ginoo, unsa atong buhaton sa atong kwarta. Kay dinhi, kung makabalota, kinsa siya, ug unsa atong buhaton sa iyang gihatag sa atoa, then makawalk ta by faith. And so ang prinsipyo dinhi is gikan sa base na ang tanan na atoa karon, ang ato ang kinabuhi, ang tanan na atong naa sa atoa, gikan sa Ginoo, iyahan ni tanan. So ang iyahang gi-command is atong ibalik sa iyaha ang iyaha. And so what's going on is the principle na dayon na makita nato sa Deuteronomy 26. Deuteronomy 26, nag-ingon diha sa Ginoo, dinhi niya first gi-introduce ang principle sa pinakauna na bunga. First fruit. So ang pinakauna na bunga, still talking about usa ka farmer, no? Agriculture, na kung ikaw farmer, ang pinakauna na bunga, and wala pa kakabalo, pila ni ang total na imong ma-harvest, ang ingon sa Ginoo is, how we are to give to Him is, ang sa pinakauna na bunga, wala pa ka nakabalo kung unsa ang imong actual na harvest, imo na ning ilahi, ug imo na kaning ihalad sa Diyos. That is an act of faith. Now, kung kita karon
Wala ta kabalo kay last year kung naghimo ta sa atong mga projected sales, atong mga plano sa kinabuhi last year, wala man ta ka factor in og coronavirus. So unsaon man nato ni karon? Kung ang atong hunahuna na Lord, kung unsay mabilin. Lord, kung unsay mabilin, akong ihatag sa imo. Kana sa my dear friends, dili siya pareha, dili na siya magpareha sa first fruits command sa Ginoo. First fruit, maski wala pa kabalo, pila imong ma-harvest, imo nang ilahi ang sa Ginoo o ihalad sa iya. Maski wala ta kabalo, unsay mahitabo. Pila atong aktual na kitaon karong tuiga. Ang atong ilahi is ang first fruit gyapon ug atong ihalad sa Ginoo. And now you're talking about faith. Now you're talking about taking a step of faith. Lord, pero Lord, what about my fig tree? Ang mga fruits na ako ma-enjoy. Lord, what about ang akong bakasyon na akong gusto? Lord, what about ang akong wine, ang akong grapes? Lord, kaning mga comfort. Gusto ba ako comfort? Lord, what about kaning akong mga olives, kaning mga necessities? Ma-affected, Lord. Maski ma-enjoy na ako na, dili na ko malay ang akong kinabuhi, Lord. Ug mo na, my dear friends, is the principle number 2. Because kung kita nakaila sa Diyos, nakadawat sa iyahang grasya, kita nakasabot sa iyahang maayong mensahe, mu-equate na siya sa principle number 2. People na naka-receive sa grasya sa Ginoo live sacrificially. Akong wife, we had a talk yesterday. Anak ko saya, babe, what if, ako siyang tagaan, nagdagan kayo na what if. What if, mausab ang atong kinabuhi, tungod aning sitwasyon. Okay ra ka? Okay ra ko eh. Anad, naman ko sa balay. Ingko saya, what if, wala na tayo kita, but we need to do what we need to do for the Lord. Okay ra ko, nabuhi galimay katong simple ra kaayo. Wala na gito. So niabot sa iyang point na ingon siya, kung unsa tong gina-enjoy karon tungod sa unsa tong naa, pero kung mo na ang mapahitabo, mawala to tanan, pwede ra. So gitagaan na po na ako sa senaryo. What if mawala ang kids? Dito siya nakahinuktok. Anak siya, kung wala na mo, mag-serve ko sa front lines. Kay nurse man na siya. Mag-serve ko sa front lines. And kuwan ka no, na nalipay akong kasing-kasing kay, nangon ko, so, dili ni mo basulon ang Ginoo. Siya, dili na ako basulon kay kailaman ko kung kinsa siya. And so, that my dear friends, no, ang gihatag sa Ginoo nato for us to enjoy, we're supposed to be generous. That's why kita dinhi ayog love the world that much na ganahan kay kasi imong comfort, ganahan kay kasi imong mga luxury. Ang atong ihatag generous people is we are to practice this. Again, preparedness, training, na maski sa mga maayo na mga panahon, ilahi nimo, ihatag nimo, that is sacrificial. Na ma-affected yun imong lifestyle. Na kay bakasyon na dili nakakaadto, na kay paliton na dili na nimo mapalit, tungod kay imong gisalig o imong gihatag ni para sa Ginoo. Pareha gyapon na siya, maski na nakasalisod. Maski wala na, pero dana karon, if nagsalig ka kung kinsa siya, kaila ka kung kinsa siya,
dili nimo mahuna-huna na nalugi ka kay nahatag na nimo unsay gamay na lang nabilin, ako pa ihatag. Remember, He is the great rewarder. And so, that's principle number 2, no? Na kung kita nagwalk ta by faith, kita maging ang atong kinabuhi maging sacrificial. And how do you sacrifice? You sacrifice through generosity. Sacrifice even our income, our money for God and for others. And so, that's why sa verse 18 sa Habakkuk 3, mo na ang iyahang tubag. Ana din si Habakkuk. Maski wala na sila tanan, from luxury to basic needs, ako gyapong simbahon ang Diyos. Now you have a man who's now at peace sa iyang God, who's walking by faith sa iyang God. Wala na gud tanan. But ingon siya, I will still love God and follow God and trust God because of who He is. And so, then, He says in verse 19, no? Verse 19, ang Ginoo mo'y muhatag sa og kusog, ang Ginoo mo'y muhatag sa og all these things na makaya niya. Gospel people are generous people. So to close this message, ato ko sa practical. How do we give during this difficult time? And if you have just been aware, no, daghan kayo ang oportunidad. Kabuluta, unang-una, ang atong part sa atong tithe is atong ihatag sa, kung ahamang ka na local church, I urge you to follow the principle gihapon na gihatag sa Old Testament, ihatag nimo sa imong local church. Kung napa, I also urge you, be generous as well. Naay mga needs sa ato mga frontliners karon, mga individuals, mga organizations, naay mga para-churches na katabang sa mga missions, also give. And lastly, if nakakaroon sa, I don't know, confused pa ko, then get help. Ask. Maybe ask your wider group leader. Maybe ask your IDM leader. Ask somebody who's a spiritual brother, an older brother than you, an older sister than you, no, in the Lord, and ask for godly advice. Be transparent. Have an accountability as well. So sa good sa imuhang ma-struggle karon is, Lord, dili na ako mapalit ang akong gusto. I'll have to sacrifice. Then ta karon masulayan ang atong faith. But again, no, in terms of training for righteousness, mo man ni ang ingon sa instruction sa Ginoo, mo man ang yang giingon na atong buhaton. Now, sa kanina, lisod kay na panahon, walk. Learn to walk by faith. And I tell you, if you can walk by faith, maski sa kanina bagay, makita na rin nato, unsay kakahitabo sa to ang ekonomiya, unsay mahitabo sa tong paligid, dili naman ka mabalaka. Kay dili naman ka nagapos sa kahadlok na mawala imong sa lapi. Wala naman ka nagapos sa mahadlok na mawala imong kinabuhi dinhi. Kay kabalo magakinsa ang Ginoo. O ang Ginoo, ang iyang promise tanan mo come true. Kung dili man sa atong lifetime, kung dili man para sa atua, mo come true siya dinhi sa future. O ingon pa sa Revelations 2:9, He will wipe every tear away. So be encouraged ani na panahon. Fight fear with faith.
walk in the righteousness of the Lord. Magampo kita. Lord, ikaw sa among nakita, Lord, ikaw ra gyud ang anchor sa among faith kung kinsa ka. Wala na ilain, Lord, ang among matindugan, masandigan, ani na mga panahon, kung dili ikaw. Daghan man sa amo diring gyapon, Lord, wala gyud kasabot pag yun, ngano, daghan kay sa amo diri nabalaka, nahadlok, tungod kay dili nila makita ang even Lord ang rason nganong gakahitabo ni siya ug apektado kaayo. Salamat sa iyong pag-ampo ni Habakuk. Salamat sa iyang kinabuhi, Lord, na makatuon kami, makadumdum kami sa kinsa ka ug unsa to gyud ang imong ginabuhat na mga bagay na makadumdum kami na kung imo ni siyang nabuhat para sa ilaha, madumduman na mo, Lord, si Jesucristo. Si Jesucristo na naa sa cross. Nadumduman na mo kung unsa to iyang napalit sa cross. Ug yang napalit dito, Lord, is ang among kinabuhi. Ang pagpasaylo tanan sa among mga sala. Kung naa may nag-sacrifice the most, Lord, makadumdum kami, Lord. Let us remember, Lord, na ang nag-sacrifice, ang ultimate sacrifice na gibuhat ni Jesucristo on the cross, na iyang gilay down iyang life, maski siya, dili siya dato, dinhi sa kalibutan, maski siya, niagi siya kalisod o kasakit, maski siya, iyang gihatag tanan, para lang matuman ikaw, para lang mapasaylo kami. Ug tungod ana, Lord, tudloi kami. Tudloi kami how to walk. Tudloi kami, Lord, how to pray to you sa kanina mga panahon na. Tudloi kami, Lord, how to even give generously, sacrificially, ani na panahon. Kay tungod ang among joy, naaman sa imo, tungod ang among joy, imo mang ihatag kung amo ning buhaton, Lord. Amo ning tanan giampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Let us continue to worship our God through our tithes and offerings. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By a road in the wilderness, He'll lead me. And rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. He will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make
side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By a road in the wilderness, He lead me, and rivers in the desert will I see. Oh, and heaven and earth will fade, but His word will still remain, and He will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me, and He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Praise God. Sa atong pagtapos sa panimbahon, akong gihangyo ang matag-usa nga mutindog kita kung asa man kita karon og ato ang iduko ang ato ang ulo og magdungan kita sa pagampo. Magampo ta. Salamat o Dios kay Ikaw nakauban gayud namo karong panahona. Salamat sa pipila ka mga gutlo nga diin kami nakatuon sa imuhang pulong. Nakaawit o Dios og mga alawiton alang kanimo og fellowship kauban sa amuang pamilya ug sa espiritu usab sa mga kaigsuonan namo sa lain-laing dapit nga kami nagkahiusa gayud karong panahona sa pagsimba ug pagdayig diha kanimo. Among pagampo o Dios nga Ikaw gayud nahimaya ug nakahatag kami og pahiyom sa imuhang nawong karong panahona ug ang amo ang pagampo usab nga samtang kami magapadayon sa pagkinabuhi balaan diha kanimo, Ikaw padayon usab empower kanamo o Dios nga diin kami mulahutay gayud sa amo ang journey towards becoming more like the Lord Jesus Christ sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Ug bisan pa sa karong panahona o Dios nga nagapadayon ang pandemic sa amo ang palibot, Ikaw maghatag kanamo og espiritu sa paglaom, pagsalig ug paghandom gayud sa gahom ni Ginoong Hesus. Ug dili kami o Dios mapildi sa unsa man nga mga kahadlok nga naa sa palibot, kundi samot pagayod ang amo ang pagsalig diha kang Ginoong Hesus lamang. Ug karon ang gugma sa Dios, ang grasya ug kaluoy ni Ginoong Hesus ug ang pagpakigambit sa balaang espiritu maanaa kanatong tanan, maanaa kaninyong tanan karon ug hangtod sa kahangturan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Ang Dios
magapanalangin kanatong tanan. Kawangan nga among pagaludhan, ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. Wala na'y lain pang among pasalamatan. O Diyos, ikaw lang, ikaw lang. O Diyos, ikaw lang, ikaw lang. O Diyos, ikaw lang, ikaw lang. Happy Sunday, everyone. God bless. See you next Sunday.